Kasubo og pagpasalamat ang gibati sa katauhan sa munisipalidad sa Kiamba, Sarangani Province human ang pagtaliwan ni kanhing mayor Raul Dragon Martinez. Si Martinez ang nagsugod sa pagpanerbisyo isip usa ka punong barangay kanitong tuig 1989 hangtod 1995. Nahimong presidente sa Federation of Association of Barangay Captains kanitong tuig 1995 hangtod 1998 ug nahimong mayor sa tuig 1998 hangtod 2007. Nahimong provincial board member sa 2007 hangtod 2010 ug nibalik pagkamayor sa maong munisipyo sa tuig 2010 hangtod 2019. Tungod niini, gihatagan sa lokal nga pangamhanan ng kaning mayor og posthumous award o paghatag og pinakataas nga pag-ila sa usa ka mipanaw nga leader. Sad to hear, no, we lost one of our great leader, no, diri sa Kiamba, no. Sa pangalan ni tawag niya Nong Dani, Kapitan Ingo, Dragon, of course our former mayor Raul Martinez, no. Nagluluksa ang buong munisipyo ng Kiamba ngayon sa pagpanaw ng ating magaling na mayor. Nag-order ko executive order last March 20 for the hop raising of the flag, no, the whole municipality of Kiamba from the DepEd, all the government agencies, and nagkuan kog endorsement for the posthumous award, no, para sa iya as a leader or as a former mayor of. Si Martinez ang namatay sa edad na 73 human gipailawom sa dialysis og sakit nga pneumonia. Nagpakita usab og pahisubo ang mga natabangan og mga taga-suporta ni Martinez sa iyang kamatayon ug usa dinhi si Nanay Merlita Murillo. Malaki talagang tulong kasi wala man ako pinag-aralan kaya hindi ako makapasok ng trabaho nga iba. Nakita ko niya nga araw-araw ko nagwawali sa baybay. Kaya nga sabi niya, gipatawag niya ako kay Vice o kay board member nga Balot. Sabi niya, tawagin mo nga yung babae doon. Sabi niya yung may nandun sa tabi ng sapa. Kasi bigyan ko siya ng trabaho. Kaya malaki talagang utang kapubuton ako kay Mayor sa mga Martinez. Dili talaga dapat nga talikdan. Maayo man na si Mayor sa amo amam, gatabang man na siya sa mga dili siya matapobre sa among lugar. Siya nagatabang sa una dito sa amo. Subo kayo ko ma'am. Gani kay ko anak siya. Dili siya matapobre ma'am. Kanang mga bata, maabot siya daghan kay pagkaon. Pasulubog niya sa mga bata. Nibuhos ang suporta sa kaning mayor o gidagsa ang iyang haya sa ilang Pinoy-anan. Sumala pa ni Kiamba Vice Mayor Marijes Martinez Ancheta. Ilang gipasalamatan ang tanang nagpakita og paisubo og suporta bisan pa man ni panaw na ang iyang amahan ug magpabilin matud pa ang ligasiya sa kaning mayor sa maong munisipyo. Nalipay kaayo kuno kay wala gid mi nag-expect lalo nagahapon gikan sa iyahang patay nga lawas dito sa Jansan pagpauli diri along National Highway from Catubao hanto diri sa poblasyon nang gawas ang mga tawo og nag-offer og mga bulak og naa sila mga messages sa ilang mga papel nga gipanulti ang pag-welcome sa iya og gipakita nila ang pagmahal niya sa iya. Lipay kaayo mga pamilya. Pero kahibalo ka sa una pa nag-ingon na gyud siya sa ako nga sa amo ang pamilya nag-ingon na gyud siya nga diha makita kung unsa ka maayo ang tao sa panahon nga mamatay ka, makita nimo. Takda usab nga adunay ipahigayong viewing sa haya ni former Mayor Martinez sa munisipyo aron makahigayon ang tanang taga-suporta ug mga empleyado sa LGU Kiamba nga makit-an kini sa ulahing higayon. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.